Nindot kayo atong ebanghelyo, no? Kuan kayo ba, kanang praktikal kayo. Ang sukdanan di ay sa Ginoo, mga igsuon, kung makasud ba tag langit or dili, usa sa mga main gid niyang sukdanan kung ang atong paggamit sa mga butang aning kalibutana or mga bahandi dinhi nakapadaghan bas atong higala or nakapadaghan bas atong kaaway. Labi na gid ning kwarta. Sa paggamit nimo sa kwarta nimo karon, unsa man, midaghan imong higala o midaghan imong kaaway? Gilingi ay imong tupad. Ina, kumusta man karon? Daghan kag higala o nagdaghan imong kaaway? Hawa ra ba manglingi? Ah, kanang wa mo lingi, gihimo na na niyang kaaway iyang tupad. Oh, daghan kay karon nagkinihaay sa barangay tungod anang utang. Hasta mga managsuon nagkinihaay tungod anang mga utlanan siyuta, mga bahandi man na kana mga kabilin, no? Kinihaay. Kana sa mga ingon ana pa lang na. Ang uban karon naggubat na gyud tungod ana mga teritoryo. Hala, gubat na Russia ug Ukraine ay gagubat na ang ilang mga gipanggastuan og mahal kaayo. Apil na ang mga human beings nga ilang gimahal, gipaeskwela, mga nindot na kay trabaho, dagko kay sweldo kay mga sundalo. Ah, karon nangamatay na. Usa lang katira armas, igo, patay dayon, muralag langgam nga naigo sa pusil. Luoy kayo. Ngano man? Tungod na sa kwarta. So mo na niingon si Kristo, ayaw gyud ninyo higugmaa ang duha ka agalon. Kinsa may duha ka agalon, duha ka masters, duha ka hari dinhi sa kalibutan? Ang giingon ni Kristo, ang Ginoo ug ang salapi. Ay gyud higugmaa. Diri bitaw sa unang pagbasa, ang mga taong nahigugma sa salapi samtang nagsimba, gasigig huna-huna unsaon pagpadaghan ilang kwarta. Lagot kay Ginoo. Ani man na dinhi? Manimba pero huna-huna eh, asa sa ka karon mangwarta, asa ka, sige, huna-huna sa kwarta, asa kisa kay paninglo na kog utang karon ana, sige, huna-huna sa kwarta nya, magdali yay to, para ba ko'y buhatonon dito da to, para ba ko'y buhatonon kay di ko to mahuman na dili ko ka kwarta ani magana ba naana dinhi naobitan na nga inig ako ra ba, taas taas ra ba ko mohumili, naagi magsigig tan-aw sa relo, tan-aw, pakita makita ba mo dire inigana ninyo nya inyo pag yung iisa pag yun ana. Ah, padong na mo sa impierno eh, klaro ana. Napag-iuban nga abi kay di man jud ko mo hunong nya, sigihan na kog tan-aw sa relo, ilingi pag itong orasan taas luyo. Kusog kay taana. Nabitang mubo kay tag pailob basta parte na Ginoo ang hisgutan. Pero hapit di ta mohunong basta parte kwarta ang hisgutan or mga butang sa kalibutan. Kinsay gabuhat sa kalibutan, mga igsoon? Kusga. Kinsay gabuhat anang imong kilay? Kanang kanang imong buhok, kinsay gabuhat ana? Oo. Mao na. Nya tungod sa kwarta, tanawa unsay gibuhat. Gikiskis ang kilay nga hinimos Ginoo. Tungod na sa kwarta, ang mga way kwarta wa gyud mangiskis kilay oy. Nangahurot na lang ang kilay sa dog lagrag, di gyud mangiskis. Way nagpa-colors buhok nga way kwarta, kana ra gyud mga kwartahan, siging ilis-ilis anang colors buhok. Unya, giampingan pa na nimo, matud para ba diri ni Kristo ang kasaligan sa gagmayng mga butang, kasaligan biya sa dagko. Ang dili kasaligan sa gagmay, di sad kasaligan sa dagko. Sama aning iyang piniyalan nga nanikas og maayo. Na karon ay daghang gipangtaktak sa atong gobyerno nining bag-ong administrasyon, gubot kay sila aning mga smugglers nga gisuportahan sa atong mga piniyalan sa gobyerno nga mga dagko kay sweldo. Smugglers pa gyud ang gisuportahan. Ah, gubot kay sila. Ambot hain tina, nilay tinuod kay pulos man gid musultis tinuod. Pulos man sila sakto. Pero ang nahitabo lang yun, na-smuggle lang. Oh, di ba? Ay, karon pa di ay na. Oy, bag-o pa ko nakamatngon og buot, naana na kanang gitawag og smuggling, corruption, pangawat anang panudlanan. No? Na eh. Bisan gani dinhi simbahan, gagmay ra man gini atong makuha dinhi, pero makawat pa gid usahay ang mga dunot nga 20. Kana bang di gyud kasaligan? Pero sa inyong balay niya, asa man ni magsugod? Sa gagmayng butang, kanang anha bitas balay nga ang bata manguha og tagpiso sa ilang mama, labi nag naay tindahan gamay, ah, kakubiton dayon dito ginagmay na. Tanawag makalingkod na og posisyon sa gobyerno nga naay milyon-milyon, bilyon-bilyon, amo kawat sa nang milyon-milyon, bilyon-bilyon, gasugod nas gamay. Kanang mangawat og answer panahon sa kanini ang eskwelahan, kanang bang pasiplat nimo, ay la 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 la. Usa ra gud to ka answer ko, wrong pa gyud imong nakopya. Na na man na inana, kana mangopya ka sa imong tupad, ang resulta ang imong answer mo'y sakto, ang iya mo'y wrong nya, magmahay-mahay ka, pero ang kamatuoran dito, nangopya ka. Cheating, cheating ba? Unya inig-abot tas dako nga sitwasyon sama ng imong asawa, mo cheating sa kas imong asawa, mo hikap sa kato ginagmay to silingan. Kay hilig naman kag pangupya silingan, ato sa kasilingan, gitawag ya po nag cheating. O kamo mga banang ni adinhi, wa mo mag-cheating sa inyong asawa. Kusga. Ah, wa ginitingog, mayroon tag mga matay mo, wa mo. Di naman ka mo mutingog, di gusto mo mga wa na mo'y tingog. Hoy, mga bana. Ah, way tingog, bahala na mo diya. Ah, kanina lang mga asawa, kay mao mo gini mga tingugan kayo. Oy, mga asawa, wa mo mag-cheating sa inyong mga bana sa gagmay og dagko nga mga butang. Di mo manguha og kwartas inyong bana. Mga buang naman sa motro. Basig inyo sa kung una yun, ikaw pa din, wa ka mag-cheating sa Madrid. Wa ka mag-cheating sa parokya. Ana, Brad Loloy ay atong kuan finance og sila Sternara. Mao na sila eh, mutan-aw. Ningon din sila, ah, sige lang pader, di lang ni namo isulti. Ah, okay ra kayo. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan gid ni San Pablo nga kita di ang tanan sama ni Kristo sa paggamit niya sa iyang tanan nga gihuptan dinhi sa kalibutan, eh, pobre man sad to siya. Ang una gid niyang gibuhat, sentro gyud kaluwasan. Ang atong mga pag-ampo ug ang atong mga buhat isentro gyud sa kaluwasan sa tanan, tanan yung tao atong luwason, dato, pobre, atong higalaon, atong higugmaon, atong luwason. Ana, dili kay magpili lang. Matud pas unang pagbasa, kamong sigig daog-daog sa mga kabos nya, siging alalay diri sa mga dato, mga balimbing kayo ba? Pareha karon sad sa atong politika, na daghan kaayo nga mutabok na sad ngadto sa partido sa administrasyon, mamiya na sad didto sa oposisyon. Yang mudaog na sad to, hala, mamalik na sad tantanan didto. Ayaw ana, kaluwasan, kamatuoran maoy atong barugan. Ug unsaon paggamit ang kamatuoran? Gagmayng kamatuoran, dagkong kamatuoran, ato na siyang higugmaon. Kinahanglan kasaligan ta. Mao nay tinuod nga kaluwasan. Pananglitan ang imong silingan way balay, unsa may imong buhaton? Tabangan nimo siyang makatukod og balay. Ayaw pagsigig panindot sa imong balay, unya naa kay daghang nakit-an nga way balay. Igo na na nga naa kay balay, ang uban ana i-share na. Karon nakadungog ka nga sige tag baligyag slot dinhi kay magtukod ta og kumbinto. Bag-ong kumbinto kay wa pa man tay kumbinto yung tarong dinhi nga naa say mga opisina ginagmay og dako-dako nga social hall para na sa kaayuhan sa parokya. Kadungog ka ana, ayaw pagsigig pamalit ana mga bag-ong gadgets, mga imo ra gyud kaugalingon ba. Palit Palit sa og slot dinhi. Ingon ka niya, "Pader, nakahuman naman kog palit." Sige ha og palit hangtod mahurot ang slot. No, ana. Kay di sad ka mahutdan. Sigihan sa kaghatag sa Ginoo. Ambot og available bang ato karong perspective diya sa atong TV screen. Akong ipakita ninyo ang atong bag-ong giplanong kumbinto. Ano na sa kilid, dili na sluyo. Gamay man to atong gipadak-an. Ya atong tanawon ko no be. O kana. Mao na siya ang nag takilid og jutay pero gaatubang na didto sa karsada. Wa na magatubang simbahan. Sige, sunod na sad. Kana, o mao na gina ang sentro, gaatubang didto, nana didto si San Vicente Ferrer nagatubang. Ah, sige. O, kana siya, mao na siya ang atong front view gaatubang sa atong parking area. O, three-story na siya nga building, unya naay roof deck babaw. Ang ikaduha ng kuan, kanang naa sa tunga-tunga, mao na siya kanang second floor, mao na atong social hall. Nya ni sumpay na nining atong opisina. Ana no? Nya ang babaw open. Ah, sige pa. Ah, mao na siya ag adto kas luyo magtan-aw dire. Luyo padongan ha. Mao na siya mahitabo iyang naong. Kanang naang murag na ay labi-labi, mao na sa third floor, mao na ang atong mga guest rooms, pwede sa danha magpuyo diha ang mga pari. Kung lig-on pa migtuhod, lamangan ha mi diha babaw. O huyang na, ari na lang sa ubos kay sungkod pa gyud. Mao na siya. Itong naong. Ah, mao na siya ang iyang kuan, mga floor plans sa roof deck, kana siya sa third floor na ang mga opisina diha, pastoral ug finance council, mga guest rooms niya. Sa second floor mao ang atong kaning kuan ana, social hall niya. Dayon sa diri sa ground floor, mao na ang atong kumbinto nga kanang dawatanan sa mga bisita, atong dining para sa dagko nga mga gatherings, daghan-daghan sama kami mga pari o mga gatherings may sa vicariate ba, sa district, basig masud diha, masud-sud. Og di madaad to mi sa social hall. Nag-average na siya mga 274 square meters ang kanang iyang gidak-on sa whole floor plans. So mogasto siguro na og atong i-conservative gyud, mga 30 ana, 30 to 40 million siguro or mosobra pa. Depende unya sa pagsakas mga materyales. Og mao nay atong gitagan-an sa atong kuan. Nya kung ikaw gusto ka nga masuod sa simbahan, dili simbahan nga ako ha, di simbahan nga kani, ang simbahan nga mao si Kristo, mao ang lawas ni Kristo. Tampo, apil, pareha sa atong lawas ba? Kini atong lawas karon, tanawa, mutampo gining uban, mulakaw ang tiil, mulyaw-yaw ang baba, mulihok ang kamot, pero og di na ka mutampo, siya mahitabo nimo. Ana, paralyze. Gusto mo ma-paralyze? Gilingi ay mong tupad, ina. Gusto ka nga ma-paralyze? Kana bang di na ka mutampo ba? Di na ka mo contribute? Kana bang imbis ang imo dinhing baba mo sapo sa imong laway, di naman mo lihok diri, ah, sige, agas ang laway diri. Gusto mo yun, ana? Kanang imong tiil, di naman kayo mo apil og tampo. Gusto ka kana mag-ana na maglakaw, ana, ana magsaguyon? Ayaw. Nya aron active ang tanang lawas, ah, pra nang masahe gikas o nga tiil, tanang mga lugar ano aron mo contribute. Mao na sa ginagmay og sa dinagko natong ika-contribute, atong ihatag niya. Ato lang ning gi-generalize na atay mga slots, dopes. Matod pa ni Kristo, gamita ang inyong bahandi aron maghan mo higala. Makighigala ta sa simbahan. Naa diha ang tanang katawhan, naa diha ang kaluwasan. As of yesterday, ang atong dopes nahalina na ta og 5,370 slots. Atong pakpakan. Og moabot nig mga 15,000 ang atong halin, mosugod na ta sa atong project. Inyong paminaw, makasugod ka ta karong November, moabot na kanig 15,000 atong halin. Gakinahanglan ra tag 15,000 ka tawo nga mopalit og tag one slot gikan karon hangtod sa November. Labi na gyud mopalit og slot tag kada semana usa ka slot. Kitang tanan nga mga nahigugma sa simbahan, inig ka November andam ng atong budget para sa tibuok project og nagkantidad pang atong slot, ang kuwang 49,000 300. Sayo pantingan din nako og kuan total, basta 5,370 i-minus na 55, pilam na 3 49,630 siguro inana. So mao na atong kuwang. Mao na sigihan na natong palit. Ingka di ka na pangwarta, pader. Mailhan man na og honest ta, ang tanan nga gihatag makita na sa napurma. Og dinhi sa atong parokya, makita ninyo kwintas claras nya, makita sad ang resulta. Mao na dili na siya dishonest nga project, honest gid na siya. Bisan tuod og wa na jud kay mo mo check anang inyong gipanghug das kolekta, giampingan na nato pinaagi sa atong Parish Finance Council og sa atong mga pastoral council nga mga officers and members. Ato ning gibuhat aron ang Ginoo mosalig nato. Ato ning gibuhat aron ang Ginoo moingon, "Kasaligan man mo ani, kasaligan sa diay mos langit. Makapanindot man diay mog parokya, ako sad mong ipasudlon sa labing nindot nga puloy-anan sa langit." Di man diay mo motampos parokya, di sa ta mo pasudlon dito sa langit. Di man diay mo kamao mo panindot sa simbahan, ang inyo ra man diayng balay inyong panindoton, ibilin ta mo sa inyong balay nga bukog na ang inyong kalag adto sa dili nako balay. Ano? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na unsa man, mutampo ka dili? Mutampo ka aning pagpanindot sa simbahan o dili? Sige na, manindog na ta katong mutampo.